Nadakpan ang top 1 regional level sa most wanted person sa Calabarzon atol sa hiniusang puwersa sa Police Regional Office Region 8 ug Police Regional Office Region 4A sa ilang police operation sa Barangay Burak Oras, Eastern Samar. Naila ang suspect nga si alias Ryan, 27 anyos laborer o residente sa maong lugar. Matud sa hepe sa Oras Municipal Police Station nga si Police Captain Ericson Balbaboco, nag-atubang ang suspect og duha ka mga kaso sa rape ug usa ka kasong acts of lasciviousness samtang anaa kini sa San Mateo Rizal ug kasamtangang nagtago sa Oras Eastern Samar. Mibalibad paghatag ug pamahayag ang suspect. Para doon po sa mga may mga nakabimbing pong kaso na isinampa po sa kanila. Kahit man po saan kayo sa Pilipinas, matuntun at matuntun pa rin po kayo ng ating mga otoridad.